The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and the spirit and of the joints and the marrow, and is a critic of the thoughts and intents of the heart. Ang tibuok nga kasulatan gipaginhawa sa Dios ug may kapuslanan alang sa pagpanudlo, alang sa pagpamadlong, alang sa pagpanulid, ug alang sa pagmatuto sa pagkamatarong aron ang tao sa Dios mamahimpit masinangkapan alang sa tanang maayong buluhaton. Ang kahudugan sa imong mga pagtulunan nagahatag og kahayag ug naghatag og salabutan sa mga walay kahibalo. Maayong adlaw sa tanan nato nga mga subscribers. Welcome na sab kaninyong tanan ning atong adlaw nga pagtuon sa pulo sa Dios ubo sa Vic Balbido Evangelistic Ministry ug magapadayon kita karon sa atong gisugdan sa pagtuki. Sugod man ta kagahapon ug ang title nining atong pagtulunan, The Great Power Experiment. Okay, so mao kini ang atong giduputan karon alang kanimo magtutuo aron ikaw maandam. Gikinahanglan nimo paggamit sa 1 Juan 1:9 nga prinsipyo nga gitawag nato sa terminology nga rebound technique aron sa pagpauntol balik ngadto sa atong pagkigamitay sa Dios, our fellowship with God, and then we are back into the power sphere, diha sa operational divine sphere, aron kita maandam sa pagtuon sa pulo sa Dios. Now, alang kanimo dili pa magtutuo o kaninyo mga bag-o pa, mo pa'y pagsugod sa pagsalmot ni atong adlaw-adlaw nga pagtuon sa pulong sa Dios, dapit kamo. Ug ang Dios naghatag kaninyo og pag-awhag, pagdapit. Tumuo ka kang Ginoong Hesus ug ikaw maluwas. Okay. The Great Power Experiment. Now kining maong gahom nga atong naangkon mikan sa atong pagpadayon sa pagtuon sa pulong sa Dios o pagpuyo niya sa dapit nga may gahom sa Dios, the protocol plan of God. Ang maong gahom sa Espiritu Santo o sa tulo ka mga sakop sa Godhead kini available to every believer. Okay? Andam kini nga gitagana sa Dios alang kanatong mga magtutuo. Every believer's sword or weapon, iyang taming, iyang hinagiban, iyang magamit batok ang Satanas o sa iyang mga demonyo, mao ang pulong sa Dios. Ang ginaling ng pulong sa Dios, metabolized Bible doctrine. Apan dako kayo yung hinunta. It's a tragedy nga ato makita karong mga adlaw nga labihan sa kabanggang duot sa ato mga iso, mga magtutuo. Ang wagi lamang sa kamaturan. They are ignorant of the truth. Kaya nga naman, tungod sa ilang pagka-negatibo, ang ilang pagtagad, negatibo, ngadto sa pulong sa Dios. Again, kanunay magyunatuning ipahinundom kanimo, it's a matter of choice. Naranimos pagpili. Mahimo god. Imong pahimuslan kini o mahimo pugdi. Kaya naman kaya kabubuton. You see, inatag na sa Dios nga kabubuton, ipagamit ka na sa Dios nimo. Buot ka bang mahimo mananaog? You want to become winner? O buot ka bang mahimong pildero? Loser. Nimo, pagpili nimo. So, ang usa ka magtutuo nga nagatuman gayon
sa iyang espirituhanong pagkinabuhi. So diha sa operational divine sphere, kini siya mananaog. So mo ka na, ako kang giyatagan og some kind of an idea kung saan di mo pagka mananaog sa kinabuhi. See, kay ang area of spiritual adulthood, mo kini mo sunod, spiritual self-esteem, spiritual autonomy, o spiritual maturity. Nakaroon, samtang ikaw nagatubo, kay let's presume, nga ikaw nagmatinud-anon man yun, nagmakugihon man yun, o nagmasigihon gayon sa imong pagtuon, pagkatuon, tuo, kung paggamit sa puro sa Diyos sa imong kinabuhi. So, hinahinay ka na o unsa ka na sibog ng tusanan. You are slowly but surely going forward in your spiritual life. You are on your way to become a winner. So, mauna, nga samtang ikaw nagapadayon, testingan kanang imong pagtuo, imong pagsalig sa Dios, imong pagkamakugihon, pagkamalahutayon sa imong Kristohanong pagkinabuhi. Sumuagi ka og ta mga kategorya o categories of momentum, testing momentum. Ano bang pagbuhilo? Okay, nag-una gyud ni ang imong kinaiya makasasala. Mao ginay mouna gyud pag kanang sulay kanimo. Sulayan ba ka? Be tanaw na to ning iyang pagtuo gyud sa iyang Dios. Pinagi sa pag gamit ni Satanas sa iyang ahinti. Ahinti man na niyang kinayang makasasala. Maniya sa atong lawas. Dinhi sa atong lawas sa kanang kinayang makasasala. So di na kinahanglan kuwit-kuwiton para kinahanglan masasulod. So mo ka na gamiton sa Satanas. Ahinti niya sa pagsulay sa imong sa kalig-on na ang imong pagtuo, pagsalig sa Dios. Okay, mo ni naguna. Ikaduha, ang mga tao, ang mga katawhan nga nagapalibot kanimo, imong mga gidikanan, imong mga igsuon, imong mga kaparyentihan, imong mga silingan, imong mga peers, imong bang co-workers, unsa, people, gamito na aron sa pagsuway gyud nimo. So ayan na to ning iyang sa kaligo na ning iyang pagtuo. So mo na ikaduha, ikatulo ang imo ng panguna-una. Sulayan na po na iyong panguna-una. Ligon bagyo siya nga. Yan naging matarog ka ng iyang pagsalig sa Diyos nga. Human siya maluwas, luwas na gyud siya. Ubarog bagyo siya niya na. Daghan ang ilang mga pagsulay niini. So, panguna-una, ang sulay. Sunod, sistema ang mga pamaagi ng kalibutan na iyahan mo ding Satanas. You see, it is Satan's system. Siya may itugutan sa Diyos sa pagdumala ng kalibutan na. Kung diya, dili niya sa Diyos kining kalibutan na. Panditugutan lang siya kay tungod yan itong gubat ng espirituano, angelic conflict. So, wala, sistema. Sunod, ang imo ng kanabang andar ng imong pagka-mapahitason, arrogance. So, yan, pinaagi sa imong pagka-arrogante. Kaya mo, andar man yun, kitungod kay naamantay kinayang makasasala. So, sulayan. Sunod, ang musulay nimo, ang imo ng pagdumot, kasuko, kalagot, ngadto sa uban. See? Sunod, katalagman na. Abay mo hatay sa inyong panimalay, imong mga kaparintihan baron, mga suod nimo, disaster man na, katalagman man na. Sulayan po ka. Unsa yun, kaligon. Na ba kay
ingon kaligon sa kanghog, nung kanghog, matay gani yung napulong ka mga anak at the same time, man siya matarantar. You see, pasarong sila. Siya nitong pagsulay niya. Inay siya mo react. Ingon mo siya, ang Diyos nagahatag, ang Diyos nagakuha. You see, God giveth, God taketh away. Blessed be the name of God. Ginang attitude na buot sa Diyos. Kana to. Kunya, kana po ba ni? Ikawalo na ni, mo na ni ang prosperity. Uswagon ka. Kauswagan, pag-asinso. Asinsuhon ka, agi og sulay sa imong pagtuo. Pagbarog ka, mubarog ka pa bagyon. Si, nalagugay mga kanang mga butang kanang imong gibangandoy sa kinabuhi. Dato ka na, unsa pa, tanang mga katigayunan na tanan. Si, prosperity. Ug daghang mga magtutuo. Daghang mga magtutuo ang luka pa nini. Huwag ka pasar. Kaya nga naman. Mas bililhon pag yun nila katong mga kabtangan kaysa kanang naghahatag. See? It was more precious for them the blessings than the one who blessed them. Sabot ka. Sumo na ang mga kategorya sa momentum testing. Ato ning gisgutan kay bahin man ni sa great power experiment na atong ginatunan. So, gikinahanglan natong mga magtuto padayon pagsibug sa walay sibugay, walay lingiyay. You see? So, padayon tas pagtukod sa atong espirituhanon nga katukuran diha sa sulod sa kalag gitawag na sa English o edification complex of the soul. Pinagi sa grasya nga kasangkapan alang sa pagpanabot. Grace apparatus for perception. O gawas pa nini, padayon sa pagpuyo diya sa sulod sa operational divine dynasty. Now, paminaw, ni ay kanang bahin gyapon ni sa great power experiment ni Ginoong Jesucristo. Okay? Kadtong berhin nga pagturok sa tuguang ka ni Maria. Si Ginoong Jesucristo dito miturok. Christ Virgin Conception. Ikadua, Christ Virgin Birth. Berhin nga pagkatao. Sunod, Christ life on earth. Ang iyang kinabuhi, pagkinabuhi. So, sa how many years? Katluan o tulo katuigan. 33 years ang iyang pagkinabuhi din ng kalibutan. Sunod, ang espirituanong kamatayon ni Jesucristo dito sa cross. Sunod, ang iyang pagkabanaw. Gisundan kini sa iyang pagsaka sa langit o ang iyang paglingkod sa tuong kamot sa Diyos Kamahan. Mao ni apil ni sa great power experiment ni Ginoong Jesucristo. Now, ang earthly life ni Ginoong Jesucristo puno kadtos kamaturan. In fact, He was the truth. Siya ang kamaturan. Des Lucas Kapitulo 2, versikulo 51 at 52. He grew up with wisdom and stature. He grew in wisdom and stature, physically in favor with God and men. Now, ang pagkaunipotente sa Diyos ng Espiritu Santo, mao'y kanang panahutay, naga-sustenir. O, sakto ba ng Bidisaya?
sustained sa iyang pagkatao, his humanity. Samtang siya may sinati sa kasakitan niya, his passion. Now, ang unag yung harianong titulo, royal title ni Ginoong Jesucristo. Ang una niya, Son of God. O na una niyang title, royal title. Ikaduha, nga royal title ni Ginoong Jesucristo, Son of David. Ay katulo, nga harianon nga titulo, King of Kings and Lord of Lords. Now, kining ikatulong nga royal title ni Ginoong Jesucristo, gumikan gini sa pagkabuot niya sa tactical victory ni Ginoong Jesucristo. Now, diya sa John 14:16, versikulo 16, and I will pray the Father, and He will give you another helper, that He may abide with you forever. Verse 17, the Spirit of truth, whom the world cannot receive, because it never sees Him, nor knows Him, but you know Him, for He dwells with you and will be in you. Now, kung hari si Ginoong Jesucristo, naagyan siya mga taging harian. Okay? If Christ is king, He has subjects. Gusto? Now, asa man niyang kanang king harian? Tubang? In every believer. So, matang magdutuo, ikaw magdutuo karon, na diha ang kingdom of God. What does kingdom of God mean? Mutala ko niyo. Misa magbut pa sabot. Every believer, matang usa ka magtutuo. Mo ka na ang kingdom of God. What about kingdom of heaven? Well, mo na ang eternal state. See? Puluyanan sa mga magtutuo, tanan nga mga luwas. Eternal state na, kingdom of heaven. Now, ang gahom sa Dios, mao o ana diha sa atong pagtuman sa protocol nga plano sa Dios sa atong kinabuhi. It's in our execution of God's protocol plan. It is God's power nga mao'y it enables us to make use of God's plan. Haiman ang gahom ni Ginoong Jesucristo. Samtang siya nagalakaw din hining kalibutan na. He, at the same time, was, samtang siya din nagalakaw din hining kalibutan na sa una niyang paganihi. At the same time, siya nagagunit sa universo, nagakontrolar sa kalibutan. Ayaw nakalimti. Diha sa Juan 1:3, nagkanayon kinis in English, all things came into being through Him. Colossians 1:16-17, for by Him all things were created. Now, by the way, kining great power experiment na itong giduputas pagtuon, ang nag-una yun ini, bahin kini sa hypostatic union ni Ginoong Jesucristo. Tawag sa mga yun hypostatic union. Okay. Matod ba sa Themes Bible Doctrine Dictionary? Ako, kutloon kini. The theological description of Jesus Christ as undiminished way pagkakunhod nga pagka-Diyos and true humanity in one person forever. Matuod nga tao. Matuod nga Diyos o matuod nga tao. Kini kung pulong hypostatic, in English man it's derived from the Greek word hypostasis. Okay? Sundan pagay. Ang hypostasis, Grigong pulong,
nagkahulugan kini og essence, substantial nature. Now, sa pagkatao sa atong Ginoong Kristo, ang kinaiya sa Dios ug ang kinaiya sa tao nagausa, were united to form a new essence, bago nga kinaiya, a new hypostasis nga gitawag og hypostatic union. Now, kini naghulugan nga ang Dios nga anak took upon himself true humanity and became a new person. Mao na ang nakatalagsaon ni Ginoong Kristo, God, man, Diyos ug tao. Nana sa Roma 1, 2:4 ug Filipos 2:5-11 ug 1 Timoteo 3:16. Now, so, ang labang magkagahom o dayo na nga magbubuhat, may naog yun siya mismo, lowered himself to the level of his own creation, becoming himself a member of the human race, so that he could provide the means of salvation for fallen mankind. Na, kita mo. Sumunibot pa sa hypostatic union. I hope you're following. So, ayun na Korintia, hypostatic union ni Ginoong Kristo. Mo ni ang nakapagtalagsaon ni Ginoong Kristo nining tibuok universo. Kanang matuod ng Diyos o matuod ng tao. So, mo ni una nga great power experiment. Ikaduha, ang katuiga simbahan of the church age. Now, kining maong gahom, pagka labaw magagahom sa Diyos, bahin kini sa pagsangkap sa Diyos sa matag magtotoo. So, kitang mga magtotoo can now use this power. Makagamit na sa nining maong gahom. Apan, it needs the believer's decision. Kinahanglan sa atong decision to decide whether kita buot nga mahimong mananawog or apelido. You see? Nalagit ang kapilian. Ang atong Ginoong Kristo samtang dili pa siya sa una niyang pagani. Migamit nining maong gahom samtang dinhi siya. Sa dito man siya maguyo sa iyang divine dynasty ang gitawag prototype. Ang iya prototype divine dynasty. Ang ato karon dinhi sa katuig simbahan unsa naman? Operational. Ayaw na nakalimti, operational divine dynasty kining ato. So, samtang si Ginoong Kristo nagapuyo suod ditong iyang prototype divine dynasty, mao to'y nakapahimo niyang mananaom. Nakakabot siya sa iyang strategic victory. You see? Si Ginoong Kristo, who originally used this great power experiment, maugid siya ang miunag yung gamit niya. And it was proven to work. Misalir yun. So, kita ang mga magtotoo ni ining katuig simbahan, kung kita magapuyo dito sa sulod sa Operation Divine Dynasty, kining maong gahom. Pabinaw. This power, great power experiment, will definitely work. So, sabtag na pagaya. Ano mong tuo ka ba niya na o di? Hindi ka mo tuo, mo na ng suliran. Problema ni mo na. That's between you and God. So, sa pagpanayon nini, a person who believes in the Lord Jesus Christ becomes automatically bago na siyang binuhat. A new species, a new creature. Kapanabihan yung pagkaluoy. It's tragic. Nga labihas kadako o bagang duot sa
atong mga igso, mga magtutuo, do not know this power. Wala. Wala sila lamang nining maong gahom. Wala sila lamang nga kining maong gahom has to be decided. A decision to use this power. Ikatulo, they do not know how to permanently use this power. Wala. You see? Now, nga naman, mo sila lamang alagi. Negatibo man. Mo sila gana. Naumaw na. Tinuyuan silang buot. No, dili ta makabasol. Sila rin yung mabasol. Silang kaugalingon. Human sila pagpahimos ni maong gahom. Kasi grasya kini nagisangkap sa Diyos kanato mga magtutuo. Now, John 1:3 again. All things came into being through Him. Ang Ginoong Kristo. Colosas 1:16-17. Because through Him all things were created. Sometimes Ginoong Kristo nagasinati sa iyang kasakitan. Pag-antos niya dito sa cross. At the same time, nagagunit siya, nagakupot siya nining universo. Ang iyang pagka-Diyos ay nagakupot niya, dili ang pagkatao. Kasabot ka? So, ang mga milagro nga gihimo sa atong Ginoong Kristo were done through His deity. Iyang pagka-Diyos. Pangutana. Kung sa may pasabot ni omnipotence of God. Omnipotence of God. Well, kini naghulugan ang pagkalabaw makagagahom sa tulo kasakop sa balang Trinidad. The omnipotence of the Godhead. Ang pulonggong omni. Kini naghulugan tanan. Ang tanan. Ang potence, power. You see? So God is all powerful. Siya, the Godhead, is all powerful. Mga nga, powerful man siya, ang iyang plano, hingpit, perfect. Ang tanan nga may tabo sa kinabuhi is perfect. Ayaw nakalimti. Ang Diyos, dayo na, infinite and eternal. Wanay katapusan, hangtod sa kahangturan ng Diyos. You see? He exists eternally in three persons. Ang matang persona ana exactly the same power and omnipotence. Pangutana. Paminawa. Ngayong pangutana. Makabuhat ba ang Diyos og labihang dakuha nga bato nga di niya mapasan? Can God create a boulder that He cannot carry? No. Ini pangutana, of course, sayop na ni binuang ba? That very premise is already wrong. This question is in line with Satan's question. Unsa man ang pangutana ng Satanas ngadto kang Ginoong Kristo? Can you turn the stone into bread? Mao na. Palihar siya sa Satanas man yun na pangutana. So, binuang na itong pangutana nga magkahimo ba ko magkagama ba ang Diyos o gabihan na ko ang bato nga di niya mapasaan, di niya kanang maguntan. So, the question is in line with Satan's question. God's omnipotence cannot be separated from His holiness, justice, righteousness, and love. See? Si Satanas, numdum ka, mitintal sa itong Ginoong Kristo to detour, iyang ipatipas ba ang atong Ginoong Kristo gikan sa plano sa iyang amahan, halaga niya. Gusto niyang mo detour lagi karon
Ang gahom sa Dios is available to every believer. Nakadungog ka? Today. Kining gahom sa Dios available to every believer. Grasya kini. Kita di mo? Kung sa may pasabot sa grasya, lihok sa Dios para sa tao. Ang tao igurang mudawat. So, what includes this power? Ibaw kang say, na langkob ni maong gahom, ang 10 problem-solving devices, ang grace apparatus for perception, ang edification complex of the soul, ang divine atmosphere, ang 3 spiritual skills, ang rebound, ayaw nakalimutan, nag-unag yun na, sa 10 problem-solving devices, etc., etc., etc. Grasya kinitalan. God's spiritual assets. So, ngayon pagkutan na. Pero sa ama nagsugod kining maong labihis kadako nga eksperimento ni ining gahuma. When did this great power experiment start? Well, ato ragong himo ang review. Let's review sa kanang mga katuigan ba dispensation. Okay. Ang naguna ni theocentric. Theo means God. Theocentric, God-centered. Ikaduha, Christocentric, the Lord Jesus Christ centered. Ikatulo, final destiny. Manigituwang sa kanang well, magkita ni mong kini as you go along sa imong pagtuon, eschatological study of the future. You see, sa umalabot. Okay? So, ang tulo, theocentric, Christocentric, o final destiny. Naubos sa theocentric, kadtong mga hintil o ang mga Hudyo. O ubos sa Christocentric, mo kani hypostatic union na Ginoong Kristo o katuigan sa simbahan. O kining eschatological, ubos na ini mo ang tribulation o ang millennium. Okay. Now, ako malikod ito pagutan na. Ganun sa magsugod ng Great Power Experiment. Ang tubag, it started during our Lord's virgin birth o kini na human at His resurrection. Okay? So, ano tubag? Ang mga ebanghelyo, the Gospels, in the New Testament, Mateo, Marcos, Lucas, Juan. Diha sa Mateo, ang atong Ginoong Kristo misugod sa iyang ministry diha sa kapitulo 5 nga ang popular nga Sermon on the Mount. Now, akong malikon. Paminaw, ang gahom sa Dios available to every believer. Available. Na pangutan na, imo bang gipaymuslan? Mo na ganyan. Unsaon man yung paghimo sa mga kakahibaw. Unsaon man yung pagkahibaw o di ka magtuon. Dice. Unsaon man yung pagsabot sa mong itunan kung negatibo ka. All of this. Magkanit-kanit na. So, ang Yahweh ni be positive. Positibo. Be boiling ha. Tulo ang uling klaseng attitude ni mo nganto sa Diyos o sa iyang kamaturan. Number 1, cold. Bugnaw. Bugnaw ang imong pagtagad. Ikaduha, lukewarm. Saan man yung lukewarm? Kanang inadlaw. Kasi ang init, ang pong bugnaw. Mo na yung lukewarm. Ikatulo, boiling hot. Kanang siya na sa siya nagsukaw-sukaw, nagabukal-bukal. Okay. Ang imong attitude, kainit yun, init mo ka. Nagbukal-bukal ang imong
pagtagad. Hinam-hinam yung kang magtuon sa puno sa Diyos. So God's power is available to every believer. Grasya na. O na gitawag na ito grasya. Ang Diyos omnipotente, all-powerful. Diyan niyang pagkalabaw makagahon. Pagutana, imo na bagyong nasinati, kining maong gahom sa Diyos. Have you already experienced? We should know all these things. Unsaon? Ano itong ibuhat talawad-law, pagtuon, pagkaton, pagtuo, paggamit sa pulong sa Diyos. Operation SLBA, study, learn, believe, apply the Word of God. Ano yung slogan ng atong ministry? You see? So, hinumdumi. There is no substitute to taking in Bible doctrine, the mind of Christ. Una-una ni Kristo ni atong gitunan, uy. 1 Corinto 2:16. Kining maong gahom, gihatag sa Dios nganhi kanato at this time. Tali sa hypostatic union ni Kristo o sa katuigan sa simbahan. You see? Ang kumalikod, this power is given by God to us at this time between the hypostatic union and the church age. Sanlit niya makita din sa post-canon period na human naman ang kumplito naman ang Biblia din sa katuwigan simbahan. We are supposed to enjoy this power. We are supposed. Kinahanglan na ganoon pa nga magpahimos na tanihining maong gahom. Now, yun sa mantuon pagkaluwas niya itong mga kanang mga magtutuo dito sa daang pagkisaan. How did the Old Testament believers saved? How were they saved? Well, tubag, by looking forward to the cross, by faith. Pinagi lang pagtuo. Kita, maniyan din sa New Testament. New Testament believers naman ta. By looking backward to the cross, also by faith. Na. While ang atong Ginoong Kristo dinhi pa sa una niya pagani, iyang gigamit ang prototype divine sphere. Dito siya magapuyo. Unay nakapahimo niyang mananaog. We, believers in the churches, are now supposed to use our operational divine sphere. Operational naman na nga ito. Iyang Ginoong Kristo, prototype. Karon operational divine sphere. Ang ministry God sa atong Ginoong Kristo, gibahin kinis duha. Una nini ang Mateo 5 diha sa Sermon on the Mount. Iyang gipresentar iyang kaugalingon as the Messiah. Iyang gipaila iyang kaugalingon. Mesiya ng Mesiyas. Ikaduha, iyang gipresentar iyang kaugalingon ingon nga prinsipe, prince, ruler of the church. He first pronounced and presented kanang about the mystery doctrine. Kini ba nga itong ipangtunan ng mga doktrina? Mystery doctrine eh. Mga tinago ni nga mga doktrina pagtulunan. Nga sila si Abraham, si David, sila dito mga giant, Old Testament giant. Yun sa gisulti ni kanang Abraham, I long to see the day na makapahimulos na ng mga doktrina. Wala yun sila kabot. Kasi ikaw mismo ni hining maong katuiga si Banok, wa ka mo pahimos. Pagkaluoy. Wa tayo mahimo. Imo ang tinuyuan. Wa man lang ka, nagpasagad man lang ka. Kasi, no na nga, tendency is you become a loser. So, ang atong Ginoong Kristo may presentar sa iyang credential ingon nga Mesiyas. Kapan gidawat ba siya? Ito iyang pagpresentar. Iyan ang isa likway
si Ginoong Kristo by the Jews, by His own people. Wa nila nawata. So after their rejection, unsa? Si Ginoong Kristo miusab na sa iyang tunada. He changed his tone. And instead, He introduced the mystery doctrine. Dining katuiga simbahan. Karon, atong gipangtun-an kining mga doktrina. Mystery doctrine. Kita nimo? Kini kong mystery din gikan mo ni sa Greek mong pulong ang mysterion. Hidden, tinago. Parehawa ni mga Knights of Columbus, Mason, sa diyang mga nabay mga organisasyon nga sila ray makasabot sa ilang mga slogan o kung saan diha. Ilang mga sinultihan, ilang mga sinyal. Nisi, kining atong gitunan, mauna, parihar na, mga mystery doctrine nga, di masabtas kalimutan. Yeah, gawa siya itong positibo. Kung negatibo ka, di ka kasabot. Ngayon ka, binuang mo ng ilang ipagtunan. Mauna. Nisi, mauna gina mo yung kasulti. Binuang. So, kung nagdungog niya itong pagtuon din, narana ni mo. Nisi, may pugsanay ni. Nagdamang yun ta sa pag-auhag sa Diyos. Pag-auhag, pagkadang dapit, na mupay mo suntang kaniining kahom. Great power experiment. So, muna, mga atong Ginoong Kristo, di Mateo 24:25, naghisgot na siya bahin sa tribulation o millennium. You see? Nawato ni ipadayon ugma, ayaw sipyat sa pagsunod ni kinagahan pagkita mga doktrina pala tukion, pala tunan. So, pasalamat sa Diyos ni ining grasya ang itong ipahimuslan. Amahan na mong lagit nun, salamat. Iinig matamis ngay gayon sa among pagpahimulos, pagtuon sa imong kamaturan na maoral lamang ang among magamit sa among pagpakigasdang sa kinabuhi. Pag-andam sa among kalam. Salamat. Inihigayon na, grasya kini. Dada kami pagbalik umma sa among pagpadayon ini. Salamat niya mong Bible study pinanggi sa Vic Palbido Evangelistic Ministry. Kining tanan na mong ipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Kristo. Amen.